Subay sa reklamo sa mga nakabayad sa gibaligyang yuta sa realtor nga mipabot sa Brigada Action Center tungod sa ilang pagduda nga wala kini sila'y assurance. Gitawagan sa Brigada Action Center team ang City Legal sa Talisay City Hall. Dihang nahinabi si Attorney Giovanni Sususco, mibutyag kini nga usa ka forest land ang gibaligya sa maong realtor. Dugang ni Sususco, kaniadto nakadawat sab sila og reklamo sa maong realtor. Hinungdan nga ila kini nga gibadlong apan wala sila magtuo nga nagpadayon di ay kini sa pagpamaligya karon bisan kun dili kini iyahang yuta. Natingala na lang ang usa ka buyer nga si Jurek Solon Rodriguez kun giunsa og unsay gihuptan nga papilis sa maong realtor kun adunay kasiguraduhan ang gipamaligyaan niini. Nami pito ka pangutana kaning una mo niyang kuan wala mi kakita og land title sa lot 739 nga mo gipalit kung pangalan ba ni sa pamilyang Ralota. Yang ikaduha kay naa ba siya license to sell niining maong yuta. Yang ikatulo kung pananglit dili gayud manag-iya sa pamilyang Ralota ang lot 7369 mabawi ba namo ang 100% o kani siya amo na giningi sabutan og niuyon mi ani. Nya kaning ikaupat ngano ang uban nga among uban nga mga kauban wala gyud sila gihapoy na dawat nga contract to sell. Nagay uban nga nanay nakabayad ako nang nabayad na ganito'y 1 million na kapin nya wa gyud siya contract to sell. Mo na mong pangutana pud kaning ikalima aduna ba sila permit to operate sa og proof of agreement sa uban sa tag-iya sa yuta kung ang proof of metric estate incorporated ang mopalambo sa lugar. Nya kani pud nga bahin napod amo pong naistorya tong usa sa pangalan gani nga nagapangalan sa title atong yuta. Mo matud pa niya nga wa gyud siya kalibutan nga ang iyang yuta gipamaligya na day. Mo to nakuan gyud namo nga mura gyud na kuan mi ba nga di na gyud maayo ba. Mo to ang ikaunom ngano ang uban nga nagparipan sa ilang nabayad dugay man nila atimanon nga matud pa sa uban dili na gani sila tubagon kung tawagan nila sa telepono sa ilang opisina. Og napugay uban mo adto pa nya magkapoy-kapoy lang nga dili dem wa sila way matubang nila. Ikapito, unsa may dangatan sa kwarta niadtong mga niundang nagbayad tungod sa kahadlok kay wala pay nakitang mga dokumento ang Prop Metric State Cooperative. Mo na nga mong ikuan nga mga pangutana. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.